Welcome to Mat-E Central School. Ako, si Florencio A. Verador Jr., ang inyong magtutudlo sa Science 3. Malipayong pag-abot sa ikatulong ang Welcome sa Alternative Delivery Mode nga pagtudlo sa Science 3. Andam na ba mo? Dali! Sige! Magtuon na ta! Kaya ni mo ni! Mao kini ang mga tumong. Una, mailaila ang tulo ka state sa matter. Ikaduha, malain-lain ang tulo ka state sa matter. Sa dili pa kita magsugod, magbalak usa kita. Matter og ako. Solid, liquid, gas, mga butang sa akong palibot. Akong makit-an, magunitan ug usahay akong mabatian. Solid, liquid, gas, matag adlaw akong hikit-an. Mabatian kanunay niining dughan. Tungod kay matag usa kaninyo, kalainan mao'y simbolo. Ang inyong gidag-on, nagkadaiya. Dili pod parihas ang inyong forma. Lailahi ang inyong color o grano. Solid, liquid, gas, bililhon ka kanako. Nalingaw ba kamo mga bata? Wow na wow! Wow pa more! Karon, atong paghisgutan ang mahitungod sa matter. O pagkahuman niini, ako kamo tagaan og mga buluhaton nga inyong pagahimuon. Usa, padayon pagpaminaw para makatuon o malingaw. Direksyon: paghatag og 5 ka butang o materyales nga makita sa balay. Isulat kini sulod sa kahon, sa ubos ug hisguti ang makinaiya niini. Buhata kini sa imong notebook. Unang buluhaton: mga butang materyales nga makita sa balay. Mga kinaiya. Nakahimo ka ba? Congratulations! Suruya og lantawa ang imong lugar. Unsay imong namatikdan? Adunay nagkalain-laing butang o materyales nga atong makita sa balay, tulunghaan o komunidad. Ang tanang butang sa atong palibot gitawag og matter. Ang matter naglangkob sa tanang butang nga adunay kabug-aton o mookupar og lugar. Tanan nga imong makita og magunitan naglangkob sa matter. Nganong gahi ang bato kung hikapon o dukdukon? Nganong gaawas o gaagas ang tubig sa sapa? Nganong gatingog man ang balon kung kini mohiyos o mobuto? Unsay anaa sa sulod niini? Mao kini ang tubag sa mga pangutana. Gahi ang bato kung hikapon o dukdukon tungod kay kini mga butang sulid. Sulid ang tawag sa mga butang nga atong magunitan og makita sama sa lamisa, bangko, bulak ug uban pa. Aduna kini porma, gidak-on, grano ug color. Ang solid adunay molecule nga sikit kaayo. Mao nga kini gahi. Pananglit sa mga butang nga solid: kahoy, libro, ligid, sudlanan sa tubig ug uban pa. Gaawas o gaagas ang tubig sa sapa tungod kay kini liquid. Liquid ang tawag sa mga butang nga pwede pod natong magunitan o makit-an. Ang ilang porma mag-usab-usab depende sa klase sa sudlanan. Ang liquid adunay molecule nga dili kaayo duol. Mao nga kini gaagas. Mao kini ang mga butang nga liquid sama sa mantika, tuba, tubig nga mineral, tuyo, suka, tubig sa gripo ug uban pa. Gatingog ang balon kung kini mohiyos o mobuto tungod kay adunay gas sa sulod niini. Ang gas lahi pod nga klase sa matter. Kini dili makita apan anaa sa atong palibot. Ato pod kining mabatian. Aduna pod sila gibug-aton ug mookupar og lugar. Sila walay porma o gidak-on. Ang atong gilanghap nga hangin usa ka gas. Ang gas adunay molecule nga lagyo sa matag usa mao nga kini gaan. Adunay gas ang mosunod nga mga butang. Sama sa alisngaw,
hangin o gabon sa palibot. Hangin sulod sa tangke sa gasol. Hangin sulod sa balon. Og hangin sulod sa ligid og uban pa. Sulayini, ikaduhang buluhaton. Ilain ang sulit, liquid o gas. Isulat ang tubag sa pangutana sa imong notebook. Mao kini ang mosunod nga mga butang. Lapis, juice, aso sa sakyanan, hangin nga migawas sa balon, sudlanan sa tubig, gatas sulod sa baso. Og karon, atong tubagon ang mga pangutana. Unsa nga mga butang ang solid? Unsa nga mga butang ang liquid? Unsa nga mga butang ang gas? Unsay imong tubag? Tan-aw nato kung insakto ba kini. Mao kini ang mga tubag sa pangutana. Nakakuha ka ba sa insaktong tubag? Congratulations! Ikatulong buluhaton. Sulayini! Isulat sa imong notebook ang dako nga litra nga S kung ang butang usa ka sulit. Dako nga litrang L kung liquid o dako nga litrang G kung kini gas. Una, tamis nga juice. Ikaduha, baso nga walay sulod. Ikatulo, usa ka kilo nga lansang. Ikaupat, creamy nga gatas. Ikalima, hangin sulod sa balon. Unsay akong natun-an? Ikaupat nga buluhaton, buhata kini. Pag-drawing og tulo ka modelo kada hugna. Unang kolom, solid. Ikaduha, liquid. Og ang ikatulo, gas. Pangutana. Una, unsay state sa matter sa mga butang nga imong gi-drawing? Nakahimo ka ba? Congratulations! Pagsukod sa kahibalo. Direction. Basaha ang mga butang o materyales sulod sa kahon. Ilain-lain ang mga butang o materyales kung kini solid, liquid o gas. Isulat kini sa insaktong kolom. Hangin, mineral water, plato, hollow blocks, mangga, alisngaw, tubig sa basakan, dugo, luha, aso sa nasunog nga balay. Ito mga bata, ang atong pagtulunan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o kooperasyon hangtod sa atong sunod nga pagtulunan. Bye-bye!